shit. Gamahin na ba ang tanan? Mamay, atubos balay! Matulog ka mo! Okay, bawang ilaw! Bawang ilaw! Agay! Kamahay na ba ang tanan? Una pa rin kadlawang! Kamahay na ba? Uy, yung ato mo daw! Ato mo daw! Ato mo daw! Ato mo daw! Ay, panulan! Bawang rabag ilok! Kaihiyon ako! Kalipa mo naman! Gan! Kamahay naman! Atay, binasti!